ka ba igsuon tungod sa imong sitwasyon nga walay tubag sa maong paghanyo diha sa atong buhi nga Ginoo. Igsuon ko wala niya gihatag nimo ang imong mga gipangayo, kay dili siya gusto nga ikaw malayo tungod lang sa imuhang gusto. Busa pailog lang igsuon ko, kay naay plano ang Ginoo para nimo, nga dili ikaw mahilayo, iya kining giandam